ang golden couple to kay yun sa pagpalangga sa pamilya kung sa pag sinabtan ang usa ka pamilya panahon sa naay calamity COVID pandemic. So dito namugna kining among ordinansa nga golden couple. Golden couple. Oo. Mayor, sa imong panglantaw, you are a family oriented. So unsa ang ngano importante man gyud nga adunay harmonia o closeness ang patag pamilya? So importante gid kaayo nga adunay harmonious relationship ang usa ka pamilya tungod kay wala tay laing tanging yaman sa atong kinabuhi, only our family. Tanging yaman nato na sa ato ging tagaag dako nga value, importansya nga ang atong pamilya gyud always pirmi buog gyud ang atong pamilya magsinabtana gyud pirmi ang atong pamilya mao ang tagline sa atong administrasyon sa lungsod sa Impasugong ang magbuliga koy. Tungod kay isa gyud ang magbuliga koy ang basic gyud asa magsugod sa pamilya gyud. So kung unsa ka kuan ang imong pamilya supportive sa imong tagsa-tagsa mo pud na ang imong makita sa usa ka community. Kung nagtinabanga ang tanan katawhan dako kayo ang tsansa nga mo develop gyud o mo improve o mo lambok gyud ang usa ka lungsod kung magtinabanga ang matag usa. Magbuliga koy. Magbuliga no. Okay. Wala naman siguro panawagan lang. Panawagan na lang siguro ikaw na to. Katura ako na itong iinit sa ang mayor's office hapit mo man mayor no. Sa imo na nga term kanang naibago nga mayor's nga building. Kana sa ako na bago lang na ginagi-construct na siya last year so karon within this month April mo bali na dia ang opisina mo balin ang mayor's office dia. Mayor's office na no. In this year. Sige lagi nga to. Okay. Mayo. Okay. Panawagan. Mayor, imo na lang mga mensahe panawagan sa tanang mga Impasugong. So akong panawagan akong kun sa tanang mga lumulupi sa Impasugong. So kanunay kita nga magsuporta, ihatag ninyo inyong support kikinahanglan gid sa atong lokal nga pagamahanan kay dili nako mahimo mag-isa kining atong ginadamgo nga para mo lambo ang atong lungsod kung wala ang inyong tabang og suporta. So kinahanglan aduna kitay malasakit, aduna kitay pagpakabana sa tanan nga mga butang nga di nato makita nato diri sa atong komunidad. So kining tanan nakita nato kung unsa ang paglambo sa Impasugong part kitang tanan niini. So padayon kita nga magtinabanga gyud magbuliga. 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 Yes.